Okay mga higala, niya diri karon sa lungsod sa Libuna aron atong pag-witness no, atong makita nga anya ang pagpangandam sa mga katawhan dinhi, sa mga opisyalis, sa mga employee sa maong lungsod. So atong atong higala no nga isa nga atong pangayuan og mga pamahayag ug unsa kini nga pagpangandam ang gihimo karon nga mga adlaw. Sir, pili ko ba ilhan imong ngalan sir? Ako si Ivan Namok, ang atong Secretary to the Mayor sa atong lungsod sa Laguna, sir. Sorry ani rino ang atong sekretary sa atong mayor sa lungsod. So ato siyang pangutan ang unsa kini nga pagpangandam karon nga adlaw nga nindot naman kayo ang lungsod sa Libuna. Sir, unsa kini nga pagpangandam sir? Sir, kini kabahin na itong mga programa nga gipangandam sa ika-68 ka tuig nga pagsaulog sa pagkahimugso nga lungsod sa atong Pinangga, Calibona. Ang atong mga programa magsugod karong adlaw gid actually paingon sa October 5. O kagahapong adlaw malipayon namo nga ipasigarbo sa inyo nga bag-o ginato nga giabrihan ang kaugalingong pasalubong center Libona Cafe sa ato ang lungsod nga pwede hapitan sa ato mga bisita o sa ato mga lungsuranon. Okay. So, kisabi ang nato pasalamatan karon ini mga adlaw sa sa ulog sa ka-68 nga pagsaulog sa araw ng Libuna sir. Una, pasalamatan ginato ang Ginoo no sa paghatag og kahigayunan nga mahimo gyapon ta kabahin sa kasaulugan. Ikaduha, pasalamatan nato ang mga atong mga naguna sa atong lungsod kay kung wala sad sila dili po ni mahimo nga mabungahon o progresibo ang ato ang lungsod ug asensado. Ikatulo, ang atong mga local officials pinanguluhan sa atong municipal mayor, Mayor Bobot Lopez kauban sa Sangguniang Bayan, pinanguluhan ni Vice Mayor Tawing Wu ug sa iyahang mga kauban sa konseho ug ang tibuok katawhan ug empleyado sa atong lungsod kay kini dili ni mahimo nga mga kalihukan kung wala ang suporta sa atong hugot nga suporta sa atong mga katawhan ug sa ato ang provincial government ug sa ato ang Congressman Joman Alba. Okay. Sir, pwede ba nga ato ma-invite no ang atong mga katawhan labi na gid ang atong mga dayo alang sa mga kalingawan nga mahimo karon dinhi sa maong lungsod? So sa ngalan sa kinatibuk ang pwersa sa lungsod sa Libona o sa kinatibuk ang katawhan sa among Pinangga nga lungsod, ako nang gibitar kaninyo sa pagbisita sa tanan nato nga mga programa magsugod karong adlaw hangtod sa October 5 sa atong kasaulugan sa ika-68 ka tuig sa ato ang Pinangga nga lungsod o makakita sa ninyo ang mga kadagalain-lain nga mga activities and also display sa ato ang pagsaulong ning 68th founding anniversary of Balarong Pambayan 2020. Okay. Sir, imo bang na-memorize imo ba nahibal-an unsa ang mga anaa karon nga mga kalingawan nga pagkahimuon sugod karong adlaw sir? So, ato lang hinahinayon no karong Sir. adlaw magsugod na karong adlaw gid atong gisugdan ang pamuhat which is very important sa pagsugod. Karong adlaw sa magsugod ang horse show taman ugma. Ugmang adlaw magsugod na sad ang atong opening parade no gihaaghat nato ang ato ang mga higala diha no nga mo makikig sa ulong sa ato sa opening parade magsugod sa alas 7 sa buntag og naasay showdown ug mga ato ang mga drum and lyre course. I-highlight na lang sa nako ang uban napatay Kadiwa Caravan, natay job fair, free legal services, natay dental and medical services, and also naatay ipahigayon nga cheer dance competition, natay binibining Libona, and medyo daghan-daghan gid kaayo dili na ko memorize. Baliog lang tan-aw sa ato ang Facebook page Libona Municipal Government para sa update o para sa tanan nga detalye sa atong mga programa. Yeah. So, ganyan na imbitar naman ang atong mga katawhan karon ang social media na sa imbitaron sir. Ang among mga kauban ug mga higala sa atong social media, mga vloggers, no, experience the fun, experience the love of Libona and the love of the people. Bisita na og hapita mi diri sa Libona kung makalabay mo gikan kag 20 oro o gikan sa Balay-Balay. Libona Cafe, Pasalubong Center, Libona, Asenso pa. Okay. So, nagkakayo salamat sa imong mga tubag bahin sa kasayuran sa Radio Bandira Bukidnon uban kang Kuya Luloy. Salamat kay sa tanan sa imong pagdispitar o sa atong pag-anhi diri sa lungsod sa Libuna. Kini si Kuya Luloy, Basta Radio, ibandira mo.